Lucas Kapitulo 4. Ang pagtintal kang Jesus. Ug si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mipauli gikan sa Jordan. Ug siya gimanduan sa Espiritu didto sa mga awaaw sulod sa kap-atan kaadlaw. Ug gitintal sa yawa. Ug siya walay nakaon sulod ni adtong mga adlaw, ug sa pagkatapos niini siya mibatig kagutom. 3. Ug ang yawa miingon kaniya, kay ikaw man anak sa Dios, sugua kining bato nga mahimong tinapay. 4. Si Jesus mitubag kaniya, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang. 5. Ug sa itaas gidala siya sa yawa sa gipakitaan ug pakitaan sa usa ka paglantaw sa tanang gingharian sa kalibutan. 6. ug giingnan siya, kanimo ihatag ko kining tanang kagamhanan ug ang ilang kahimayaan, kay kini gikatugyan man kanako ug igahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan. 7. Busa kung ikaw mosimba kanako, moila maimo ang nakining tanan. 8. Ug si Jesus mitubag kaniya, nahisulat na, mao'y simba ang Ginoo ang imong Dios ug siya lamang mao ang alagaran. 9. Ug iyang gidala siya sa Jerusalem o gitungtong sa kahitasan sa templo o giingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw gikan dinhi ngadto sa ubos. 10. Kay nahisulat man kini, siya maghatag og sugo ngadto sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo aron sa pagbantay kanimo. Ug sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw kanila, aron ang imong tiil dili mahipandol sa bato. 12. Ug si Jesus mitubag kaniya, ginaingon na ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. 13. Ug sa natapos na sa yawa ang tanang mga pagtintal kaniya, siya mipahawa usa kaniya hangtod sa laing higayon. Sa pagsugod ni Jesus sa iyang pagpangalagad. 14. Ug diha sa gahom sa Espiritu si Jesus mibalik sa Galilea ug ang balita mahitungod kaniya nasangyaw sa tibuok kayutaan nga kasikbit. 15. Ug siya nanudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug gidalayig siya sa tanan. Si Jesus gisalikway sa Nazareth. Sa 16. Ug siya miabot sa Nazareth, diin didto siya magtubo ug sumala sa iyahang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Ug siya mutindog aron sa pagbasa. 17. Ug dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias. Ug sa pakbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin nahisulat kini nga nagaingon. 18.
Ang espiritu sa Ginoo ania kanako, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog. 19. Sa pagpahibalo sa tuig sa kahimuot sa Ginoo. 20. Ug iyang gilukot ang basahon ug giuli kini ngadto sa tig-alagad ug milingkod siya ug ang mga mata sa tanan nga diha sa sinagoga ditutok ngadto kaniya. 21. Ug kanila misugod siya sa pagsulti nga nagaingon, niining adlaw karon kining bahina sa kasulatan natuman diha sa inyong pagpatalinghog niini. 32. Ug ang tanang na nagsultig maayo mahitungod kaniya ug ilang gikahid budngan ang madanihong mga pulong nga nanggula gikan sa iyang baba. Ug sila na nag-ingon, dili ba kini siya ang anak man ni Jose? 23. Ug siya mingon kanila, sa walay duha-duha ingon inyong igaingon kanako kining maong pasumbingay, Doktor, ayuha ang imong kaugalingon. Ang among nadungog nga imong gipamuhat didto sa Kapernaum, buhata usab dinhi sa imong kaugalingong lungsod. 24. Ug siya maingon, sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga walay propeta nga kahimut-an sa iyang kaugalingong lungsod. 25. Apan sa pagkatinuod sugillan ko kamo nga dihay kapid-an ka mga babaeng balo sa Israel sa mga adlaw ni Elias, sa diha nga gitakpan ang kalangitan sulod sa 3 ka tuig ug 6 ka bulan ug miabot ang dakong gutom sa tibuok yuta. 26. Apan wala kanilay gipaadtuan kang Elias gawas lamang sa Sarepta sa yuta sa Sidon ngadto sa usa ka babaeng balo. 27. Ug sa panahon ni Eliseo nga propeta, dihay kapid-an ka mga sanlahon sa Israel, apan wala kanilay nahinluan gawas lamang kang Naaman nga Syrianhon. 28. Ug sa pagkadungog nila niini, silang tanan nga diha sa sulod sa sinagoga nangasuko sa hilabihan gayud. 29. Ug sila nanindog ug ilang giabog siya paingon sa gawas sa lungsod ug gitaral ngadto sa kilid sa bungtod diin didto mahitukod ang ilang lungsod aron ilang ihulog siya sa pangpang. 30. Apan siya miagi sa ilang taliwala ug mipahawa. Ang tawo nga may mahugawng espiritu. 31. Ug siya milugso ngadto sa Kapernaum, usa ka lungsod sa Galilea, ug sa adlaw nga igpapahulay, iyang gipanudloan sila. 32. Ug nahibulong sila sa iyang pagpanudlo kay ang iyang pagpamulong inubanan man sa kagahom. 33. Ug sa sulod sa sinagoga, didto'y tawo nga may espiritu sa usa ka mahugawng yawa, ug kini misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon.
34. Uy, unsay imong labot nga namo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ba ikaw aron sa paglaglag kanamo? Nakaila baya ako kun kinsa ikaw? Ang balaan sa Dios. 35. Apan gibadlong siya ni Jesus nga nag-ingon, hilom diha ug gumula ka kaniya. Ug ang yawa sa gikalamba niya ang tao diha sa ilang taliwala. Migula gikan kaniya nga wala makahimo kaniyag kadaot. 36. Ug silang tanan nahibulong ug na nag-ingon ang usa ug usa, unsa ba kining pulonga? Kay uban sa pagbulut-an ug sa kagahom siya mosugo sa mga mahugong espiritu ug sila manggula. 37. Ug ang mga balita mahitungod kaniya nahisangyaw ngadto sa tanang dapit sa kasikbit sa kayutaan. Ang pag-ayo ni Jesus sa babaeng ugangan ni Pedro. 38. Ug siya mitindog ug mipahawa sa sinagoga ug misulod sa balay ni Simon. Ug ang babaeng ugangan ni Simon gitakbuyag mga kusog nga hilanat ug sila nangamuyo kang Jesus alang kaniya. 39. Ug si Jesus mitindog nga nag-ingon, nag-apong kaniya ug iyang gipadlong ang hilanat ug kini mibiya kaniya. Ug diha-diha mibangon siya ug mialagad kanila. Sa pagkasawomsom daghan ang gipang-ayo ni Jesus. 40. Ug sa nagkasalop na ang adlaw, ang tanang may mga nagmasakiton sa nagkalain-laing mga sakit na nagdala kanila ngadto kaniya ug ilang tanang iyang gitapian sa iyang mga kamot ug nangaayo sila. 41. Ug usab daghan ang gipagulaan og mga yawa nga nanagsinggit, ikaw mao ang anak sa Dios, apan iyang gibadlong sila ug wala niya tuguti sa pagsulti kay sila nakailaman nga siya mao ang Kristo. Si Jesus migikan sa pagpanaw aron sa pagwali. 42. Ug sa pagkaadlaw na siya mipahawa ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw, ug siya gipangita ug giadto sa mga tawo ug ilang gihawiran siya aron dili unta mobiya kanila. 43. Apan siya miingon kanila, kinahanglan iwali ko ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ngadto sa ubang kalungsoran usab, kay alang sa maong katuyuan gipadala ako. 44. Ug siya nagwali sulod sa mga sinagoga sa Judea.